Gi-turnover na ngadto kang Venerando Basan ang gipatukod nga balay alang sa iyang pamilya nga giinisyatibo ni Governor Henry Wominal o gisuportahan sa lokal nga pangagamanan sa Plaridel pinanguluhan ni Mayor Gadwin Handumon niadtong Lunes, Enero 13 ang maong turnover. Gipahigayon pinaagi sa usa ka house blessing nga seremonya sa Barangay Panalsalan. Gitambungan ug gisaksihan kini sa tibok puwersa sa Theme Ascenso Plaridel kauban ni Mayor Gadwin Handumon ug ni board member Agnes Villanueva, mga magtutudlo sa Panalsalan Integrated School, mga silingan ug classmate ni Basan ug ni John Francis Garnilago, ang executive assistant ni Governor Wominal nga nirepresentar sa gobernador. Mao ni ato'y Marites Marisol ang kaayo usab sa atong halandong gobernador sa paghatag og panimalay sa nagdala usab og dungog na nakahatag na tulo ka mga medalya diri sa lungsod sa Plaridel. God bless Pamilya Basan o God bless Plaridel o samot na God bless Wominal family sa ilahang pagka manggihatagon, no? Walay sukod sa pagka manggihatagon. Ang maong kalihukan usa ka ehemplo sa dedikasyon ni Governor Wominal alang sa kalambuan sa mga misamisnon. Ang pagtunol sa balay ug yuta ngadto ni Basan nagpakita sa dedikasyon ug commitment sa gobernador sa pagsuporta sa pagpalambo sa kinabuhi sa mga atleta ug sa matag misamisnon. Ako lang mensahe kang Venerando nga gihimo ni Gov Henry, ni Congressman Ando ug ni Mayor Indy nga umaabot natong congressman sa party list Ascenso Pinoy para di lang kay mo excel sa siyang sports kundi mo maayo po siya siyang pagtuon aron ug madamlag basig mahimo po siya mayor diri sa Plaridel. Gamitan gani sa imong kaayuhan sa imong kaugmaon. Si Venerando Basan, usa ka 15 anyos nga estudyante sa Panalsalan Integrated School sa lungsod sa Plaridel, usa ka 3 gold medalist sa DepEd NMRA 2024 sa Camiguin. Diin siya midaog sa 100 meters sprint, 200 meters sprint ug long jump. Ang gobernador naghatag kaniya og bag-ong balay isip pasidungog sa iyang talagsaong talento dugang sa cash prize na 150,000 ka pesos alang sa iyang kalampusan. Sa iyang mensahe, gipasalig ni Basan nga iyang ampingan ang balay isip simbolo sa kalampusan ug inspirasyon dili lamang alang kaniya apan alang sa tanang mga misamisnon. Salamat kayo nga abot na ko ang akong ipangatay nga balay. Ang bag-ong balay maghatag og maayong lugar alang sa iyang pamilya samtang nagpaluyo usab sa iyang kaugmaon ug talento. Ang kalampusan ni Basan nagpakita nga pinaagi sa suporta paningkamot ug panagiusa magkapot ang damgo alang sa kaayuhan sa tanan. Kini usa ka buhing pruweba sa Ascenso Misamis Occidental sa tinguhang ang misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon.